Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Team said pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kinigay po niyo po sa kalagad sa kahinginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y paday makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mga higala nga Lunes og pizza 19 na. Buwan karon mahigala sa Enero tuig 2026. Straight to the point. Og sa gyapon tagantag pagtagad ng mga isyos nga may labot ang lungsod, nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhi lamang gyapon mga higala sa atong pagbanuban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to may iskutanan karong butaga mga kaigsunan, ang Tagbilaran City sa Bohol ug ang Toledo City mao'y kampyon sa Sinulog-based og free interpretation category sa 2026 Sinulog Grand Parade. Congratulations sa atong mga winners nga gikan may galas Tagbilaran Bohol, Tagbilaran City Bohol og Toledo City Cebu. Nga mo'y mga mananaog na to may gala sa Sinulog-based o free interpretation category sa gihimo nga Sinulog Grand Parade. Ipahigayon ang repeat performance karong hapon sa mga winners sa Sinulog Grand Parade mga higala sa Cebu City Sports Center alang sa awarding ceremony. Mo na giingon ni kasamang Alan Gulyat na kurda nga pakpak. Unya kini kay sama ni why klase sa dakbayan og lalawigan sa Sugbo karong adlaw, labaw pa ning pakpak. Pero kini mga bata magod labi na sa Cebu City nga apil mahigala adtong Sinulog mo na nga angay matarong sa makapahuway sila gamay o niya sa probinsya daghamon mga nangapil mga kaygalaan sumo na nga dunay pagdeklarar nga way klase karong adlaw sa tanang level sa mga publiko o pribadong mga tunghaan. Kini aron tagaan og gigayon ang kabataan nga ni salmot o ka ni tan-aw sa Sinulog nga makapahuway una og usa ka adlaw human sa maong kalihukan. Straight to the point. Samtang sa laing bahin ang Cebu City Disaster Risk Reduction Management Council ni bana-bana nga 5.2 milyon ka mga tao ang nisaksi mahigala sa Sinulog Grand Parade. Ingon man ang ubang sinulog activities dinhi sa dakbayan sa Sugbo kagahapong adlaw. Straight to the point. Ulting daghan na gid sa mga tao 5.2 milyon. Makaingon kami galag-asa gikan tong mga tawhana. Kagahapon kami maoy didto tas tong float sa DYHP RMN Cebu ug IFM. Orbidang daghanang tao labi na pag pamauli na namo diri sa may Mango Avenue padong sa Fuente Osmeña mga kaigalan porbida. Pagkagrabe gyud daghanang mga tao mga sukitig paminaw. Katalig pagtagad robutaga. Ang kapulisan sa ilang bahin ni ulagway nga generally peaceful ang Sinulog Grand Parade kagahapon. Straight to the point. Samtang si Pope Leo XIV ni padangat og greetings og mensahe alang sa mga deboto ni Senior Santo Niño din iyang gihimugatan nga ang kapistahan angay nga himuon nga panahon sa pagpamalandong o panaghiusa subay sa tema sa Fiesta Senior nga in Santo Niño we are one. Straight to the point. Si Pope Leo XIV mao kini may gala ang usa ka paring Agustino. So iyan ni mga kauban ni mga pari diyan sa may Basilica Minori del Santo Niño. Unya in fact kini si Pope Leo inday before ni nahimo sa Papa nakaara gyud ni sa Basilica del Santo Niño mahigala. Naka-observe gyud, nagmisa gina siya diri sa Misa Novena, no? Naka-Misa Novena gyud sa day sa may Santo Niño og karon nga Santo Papa na siya. Wa ta mahibaw og makabalik ni diri sa Sugbo kay ni aman dinhi mahigala ang pinakadako nga opisina sa kini ang paring Agustino Indeken. Di aman sa Basilica, no? So mo na nga malagmit ha. Pagtagad karon nga buntaga sa uman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Sa laing bahin atol sa Fiesta Senior na ugkat na sab kagahapon sa kadlawon ang nahabiling missing sa insidente sa Binalayo landfill
nga 36 gyud ang nakalas sa maong insidente og 18 ang naluwas og nada sa tambalanan. Straight to the point. So alang nadto mahigalang mga nakalas nga 36 kabuok atong iampo ang ilang mga kalag sa kapahulayang dayon og kadto mga pamilya in town nga nahabilin nga mahatagan sila mga higala og igong kusog sa pagdawat mahigala ining tanan nga pagsulay silang kinabuhi o ginaot unta mahigala nga ang kumpanya mutubag sa tanan mga higala nga mga tulubago nila kay doon na sila liability. So muna nga kami just HPRMN Cebu panahon itong linog naghimo ta mga higala og kini ang relief campaign panahon sa mahigala sa Bagyong Tino naghimo tag relief campaign pero karon wa ta kahimo kay total ang dunay liability ani day ang tag-iyaman sa landfill nga perting datua bilyonaryo kana si Enrique Rason sunsay matabang natos DYHP FM atong presyoron si Rason nga iyang mahatagan sa tanang benepisyo kini mga higalang iyang mga empleyado. Straight to the point. Kay unyag atong mo na atong matabang sa mga tagtungod mga sukitig paminaw nga nidangop dis tong sibianan ato mahigalang i-facilitate nga dili sila disudisuron sa ilang mga claims ngadto ining Enrique Rason nga mo'y tag-iya mahigala ining Binaliw landfill. Straight to the point. Kung manubag sa gyud ang angay manubag ang mga officials mahigala hasta ni taga-diinar ngano nga man mo pud mo susi ana naunsa ba ng kalakiha nga dugay naman ang gipaabot ninyo nga doon na problema kanang maong bukid sa basura. Paghuman sa bagyo, paghuman sa linog, doon na problema kana. Gipaabot na sa DNR nga nagka-problema na pero wa gyud mulihok mga sukitig paminaw. Straight to the point. Tagantan sa nagpagtagad do butaga sa atong uman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa kauluhan kanhi DPWH Secretary Manuel Bunuan nabalik na sa nasod kagahapon. Straight to the point. Samtang Cavite 4th District Representative Kiko Barsaga posibleng malugwayan og laing 60 kaadlaw ang iyang suspensyon kung madusok na ang ikaduhang ethics complaint bato kaniya. Straight to the point. Delikado og mosunod si Libiste mga higala kay kadtong mga nitingog mga kaigilaan mo saway sa administrasyon murag delikado kay badangatan. Kini guban pang mga isbitanan nga mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM.